Ingong pagpangharas sa mga sakop sa media dito sa Pastrana, Leyte nakuhaan sa video. Tungod sa hitabo, naghimo na og halapad nga investigasyon ang kapulisan. Si Nico Sereno sa report. Kuha kini sa mga sakop sa SJTV nga nagbase sa Tacloban City nga miadto sa lungsod sa Pastrana, Leyte aron mo interview unta sa magtiayong landowners. Hangtod nga may miabot nga sakyanan, ang sakayng babae mikanaog og nakikistorya sa magtiayong lugal kabahin sa yuta. Apan taod-taod nagkainitay na. Giduol ni ini ug gikumpronta ang reporter nga si Noel Llanosa. Sunod nga hitabo, may mga buto-buto na nga nadunggan nga ilang gikakugang. Mga 4 hanggang 5 putok. Takapatatak, ganun. Parang warning shot. Tapos doon naman sa kabila, meron 2 tao. Nakita ko nung napunit na yung damit. May nakita kong 2 tao doon na naka-short, nakabotas, at saka yung isa naka-red na parang long sleeve. Yun lang, may 2 baril. Parang nagpaputok din. Pero hindi ko po makita sa yung mukha kasi napakalayo po, sir. Sa video nga gi-provide sa GMA Regional TV, may mga patrol car sa Kapulisan Sab nga naabot. Bakit hindi kayo nagipag-coordinate sa Pastrana Police Station? Isa lang naman po sir ang sinabi ko sa kanya. Sabi ko, sir, bakit naman po kami makikipag-coordinate sa Pastrana Police Stations? Kasi wala naman po kaming kakaberan na delikado. At saka yung pinunta po namin dito, mag-interview lang. Sa interview, na emosyonal si Llanosa naghandom sa nahitabo. Nagatakot ako sa pamilya ko. Di ba, police yun. Kung magkaroon ng investigation, mahuli o ma-suspend. Yun ang kinakakakot ko. Tapos yung trabaho ko napektuhan. Pati yung programa ko, 11 to 12. So, tapos yung pamilya ko, ginagawa ko yung trabaho ko sa pamilya kasi yun ang sinumpahan yung tungkulin. Ang insidente gipost o gialerto sa National Union of Journalists in the Philippines o NUJP sa ilang social media account. Giila ang babay sa video nga si Police Staff Sergeant Rhea May Balios. Sa press statement sa hepe sa Pastrana Police, Police Major Darwin Dalde, mipasabot nga miresponde sila aron pakalmahon ang sitwasyon. Hugot nga mihimakak nga pulis ang nagpabuto. Samtang gipahibaw sa Regional Director sa Police Regional Office 8, Police Brigadier General Vincent Calanoga, girilibuhan na sa pwesto sila si Police Staff Sergeant Rhea May Balios ug bana nga si Police Staff Sergeant Ver Balios. Kinialang sa pagpahigayon sa pakisusi sa insidente, dungan sab sa pagpa-turnover sa firearms sa magtiayon. Wa pa sila kakuhai sa ilang habig. Nipasalig ang PNP sa paspas ug patas nga investigasyon sa nahitabo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.